isip vlogger maapektuhan ko kay kung ma-push through man gani ni dako yung apekto ni kay kanang personally ang akong advokasya is kaning education, literacy, ananya kung nakoy makitaan nga example bisita ko eskwelahan niya pati kayo ang eskwelahan niya ako aning muhatag kasi mo mga komento. Oh, hatag ko komento niya ato sa Facebook ato sa akong Twitter. So unsa may line ana between libel and my freedom of expression. Yes. So kanang pasalamat sa ko nga na ako diri kay dako sa kabaw ko nga dako sa kog makatunan bahin labi na si attorney og si Miss Nini nga mo kuan nato mo edukar sa bahin ning online libel. Okay. Ma'am, mobalik ko gamay. Pasabta ko na mi ma'am kung unsa ning mga gipang mention nimo nga vlog or vloggers, no? Unsa man ning vlog? Yes, ma'am Nance. Kaning vlog kay mura ni siya kanang sa basic lang gyud nga definition, mura ni siya diary. Pero ari lang ni sa gibutang nato sa kuan sa online. Unya ang kuan ana ibutang nato sa online nya ang naara na nimo kung i-private or i-public nimo. Pero kasagarang vlogs karon kuan man public. Unya kanang bisag unsang mga topic sa angkuan ang gipang cover aning vlogs na ay gitawag nato nga niche karon. Ang ako ang niche kay books, so book vlog ang ako na asay ubang niche nga technology, kasi uban travel, uban food. Kanang So lain-lain ang mga interest. Lain-lain mga interest sir Tats. So dito nila mapadayag ang ilahang mga obserbasyon, ang ilang nakit-an, ang ilahang gustong ipaabot ngadto sa mga katawhan kabahin sa ilang nakita, kabahin sa ilang nabati, no? So mao day na Ma'am Nance. Ang kuan lang karon Sir Tats, ang scenario karon is ang mga vloggers dili lang kutob sa ilang vlogs. So kanang naa i-link nila ilahang mga komento, ilahang mga kuan dito sa ilang Facebook, sa ilang Twitter, sa uban pang mga social media networks. Mao na gitawag nato nga network kay dako siya nga daghan man siya, no? Daghan siya. Yan, Connect siya. All right. Ma'am Nance, ato nang paladman ha atong discussion human lamang nining pipila ka mga pahinumdum. Kay bawang mo maniabot lang og 10 ka buwan aron maabot sa Facebook ang 100 ka milyon mga users sa tibuok kalibutan. Samtang mga traditional media sama sa radyo ug TV nilalat og pila ka tuig aron maabot og milyon ang mogamit. Ako si Pagtubig Christine, naghatod ng mga gagmayng kaalaw. Mayong buntag, ania ang mga pinakawalhing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Nisalmot ang Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi sa gipahigayon nga World City Summit 2012 dito sa Singapore. Si Evelyn Nacario Castro, Executive Director sa Eduardo Aboitiz Development Studies Center, kun IADSI, mao'y nitambong sa kalihukan nga may tumong sa pagmugna og integrated urban solutions alang sa malahutayong ekonomiya. Sa laing bahin, giablihan sa Rafi ang usa ka exhibit nga naguluhan mga bayani sa Sugbo Cebu's Contributions to Nation Building dito sa Casa Gorordo Museum. Ang tumong sa maong exhibit mao ang pag-ila-ila sa mga suni ni adtong panahon sa pagkasakop sa Katsila. Ang maong exhibit mulungtad hangtong Oktubre 15. Sa katapusan, 120 million pesos ang kinahanglan alang sa pagtukod sa integrated drainage system sa Metro Cebu. Nipasar na og resolusyon ang Metro Cebu Development Coordinating Board kun MCDCB aron sa pagpangayo sa maong kantidad kang Pinoy. Gidugang ni Roberto Aboitiz, presidente sa Rafi o co-chairman sa MCDCB, nga mahimo na unyang membro sa Regional Development Council kun RDC ang MCDCB. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtubig Heidi, maayong buntag. Paring Vic, long time no see.
asa naman ka gatrabaho karon? Pre, ikaw man dahil na, katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Ninduta gud. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og computer hardware servicing nga TESDAS certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre, kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gid na apply. Ug laing pagid pre. Nasa ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Nga una, mo enroll na pud ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Ninduta gud ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDAS certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no, moadto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Fresh, clean, healthy feeling. That's why they make it purified. Distilled and flavored, oh so right. Nature spring water. Naturally refreshing, naturally thirst quenching. Fresh spring water, purified. Nature spring water, oh so right. Nature spring water, oh so right. Get big savings every time you buy 10 liters of Nature Spring bottled water. For inquiries, please call 346-2008. Aangat ka sa pagsusumikap. Aangat ka sa bawat kayod, kahit anong pagod. Aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas. Please, aangat ka, Pilipinas. Nangita ba kamo og mokarga sa inyong mga dagkong mga kagaramento paingon sa Visayas ug Mindanao? Ang Gotong Southern mao'y tubag sa inyong panginahanglan. Ang ilang biyahe gikan sa Cebu paingon sa Manila kay matag Miyerkules, Sabado ug Domingo, ug paingon sa Cagayan matag Lunes, Huwebes ug Sabado. Samtang paingon sa Tacloban kay matag Sabado. Ang ilang Manila to Cebu nga biyahe matag Martes, Huwebes ug Sabado. Samtang Manila to Tacloban matag Miyerkules ug Huwebes. Samtang Manila to Cagayan matag Martes, Huwebes ug Sabado. Alang sa dugang nga kasayuran, mahimong matawag sa Gotong Southern Cebu branch sa numerong 231-7100 ug sa Manila branch 527-6977. Maigsoon, ang atong takna alas 10:25 og ang maong time check dalit kanato sa Julie's Bake Shop. Okay, nasa linya mga igsoon si Attorney Uwano. Yes, Attorney, mayong buntag. Yes, good morning. Good morning po sa tanan nimong listeners. Yes, Attorney, live kita karon diri sa pagtuki. Unya kuyog po nako karon dinhi sa studio si Ma'am Nancy Cudis. I'm sorry? Si kuyog nato karon diri sa studio, Attorney, si Nancy Cudis. Hi, Nancy. So, yeah, Attorney, siguro sigurong pangutanan mo nimo, pwede minimong katagaan og kasayuran kabahin niining provision sa cybercrime law nga mo'y ni tuki karon sa kining gitawag natong online libel. Okay. Well, to be politically correct about it, the name of the law, the short name of the law is Cybercrime Prevention Act of 2012. Unya, sa maong balaod, doon na siya mga define ng mga offenses, no? In fact, i-group niya into 3. Una is kaning mga offenses against confidentiality,
integrity and availability of computer data. Like for example, kung ma-access ka illegally sa usa ka computer, for example, or sa system, that is now punishable. And then another group would be kaning mga computer-related offenses, kanang mga computer-related forgery, kining identity theft, kanang magkakaroon ingon ka, that is computer-related offenses. Ang pinaka-controversial, I guess, is kining mga content-related offenses. Apil na diha ang cybersex, cyberpornography, unya usa na diha ang kaning ilang giingon nga cyber libel. But there's really nothing new about this now because libel is punishable under the revised penal code. Article 355 sa atong revised penal code, iyan man lang gi-define dito unsang libel. What the law did right now, kining RA 10175, is that iyan ni siyang gi-adopt ang definition sa libel gikan sa revised penal code dari sa RA 10175. So munang ningon siya diri sa section 4C paragraph C item 4 na the unlawful or unprohibited act of libel as defined in Article 355 the revised penal code as amended committed through a computer system or other similar means which may be devised in the future. So iyan ang giingon nga kining libel makommit na nimo sa usa ka computer system or sa unsa bang mga klaseng mga device sama sa cellphone, for example. So mura gid na iya rang gi-adapt ang definition sa libel gikan sa revised penal code, and in fact some would say it's totally unnecessary because dito sa revised penal code yan namang giingon siya and other means, and computer system for example or a computer device can be considered already as another means. In fact, tungod ini daghan kay mga pangutanan ni tumaw. For example, kung pasakaan kag kaso nga libel under sa ini nga balaod, pwede ba sad ka pasakaan og kaso nga libel under sa revised penal code? Well, the easy answer would be no, dili na siguro pwede, kaya that would be probably that would tantamount to double jeopardy or being punished for one single act or several offenses for just one single act. So daghan na siya mga issues karon nga nitumaw tungod ining pagbutang nila sa libel din sa RA 10175. Attorney, unsa man ni siya makaapektar, no? Labi na gyud sa mga social media users, sa mga bloggers. I'm sorry? Attorney, unsa man ni nakaapekto sa mga social media users, labi na gyud sa mga bloggers? Well, una din here is mura din siya kanang it sends a chilling effect sa tanang mga dili lang din sa bloggers, tanang mga computer users, tanang mga social media users, kanang kung na kay Facebook account, kung na kay Twitter account, Instagram or whatsoever social media account, you have mura din siya mahadlok na kang post diha kay basig kalitan na niya kag pataka ang kasong libel. Or let me make things clear. I'm not against punishing libel, but I'm against punishing it with imprisonment or punishing it with a harsher punishment than that of the revised penal code, because one very glaring mistake with this law probably is ang libel man gud dito sa karaan nato nga balaod sa revised penal code, punishable naman na siya o prison correctional, that is like 6 months to 4 months to 6 years. Mubo But ra right now, prison mayor na siya, 6 years to 12 years. Okay. So, mas imong matanawon, mas tako day punishment kung ari ka sa Facebook mong libel kaysa imong isuwat pananlitan sa newspaper. Ang kami nakalahi, anak mo na yan sa mga tana ba? Anong mas harsh na niya punishment? Ang kami nakalahi ini. Yeah. So, kayo na klaro pananglitan sa kining maubalaod kung unsa man ang mo-constitute og libel. Pananglitan na tagaan tika og situation. Pananglitan sa imong Facebook, di ba? Kanang sa atong mga Facebook account, pwede man sa maka-like images. What if there is a libelous image, for example, and then you like it, di ba? It will automatically be published on your wall, on your friend's feed. So, kung manlitan yun, unsa man na, nakakumit na pakag-libel when in fact you just like the picture and you're just expressing your
kanang imuhang gipati ana nga picture nga ganahan na ka ana nga picture is that libel. Yeah. So daghan pa kayong mga loopholes ato nakita tungod ini nga mga pag-appeal nila sa mga libel. Had it been siguro kung ilan ning na discuss og maayos